In nomine Patri, Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Ngayon, niya na sa kita, niya itong pagpaambit sa mga doktrina sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ilabi na itong maigsuon na ito nga dili pagyod suhito sa mga pagtunan sa Biblia na kailangan nga ipahayag ginato kung unsay atong matuod nga doktrina sa atong simbahan aron nga dili sila madala, dili sila magkabig sa mga laing pagtulunan. Atong sosiyon karon may tuod sa otoridad, kung kisay may authority, kung ayun ang gihatag ang authority aron sa paghatag o pagpangwali sa may balita. Patili pa mangayo sa kitag pagampo ito sa Dios. Mangayo tag kaluoy anta ning gabi na tabangan kita aron mapa-ambit ito ang pulong, ang iyang mapulong sa tunhay og linaw nga pagpaambit. Inom ni Patri, Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Panginoon, ilayo po ninyo sana kami sa lahat ng masama, karamdaman at sakuna. Huwag po ninyong ipaintulot na manaig ang pot sa aming mga puso at isipan. Tulungan mo po ninyo kami na lutasin ang lahat ng pagsubok sa dumating sa aming buhay. At tulungan mo pa ako, Panginoon, na maipaliwanag kong mabuti ang lahat ng mga turo mo. Hiniling ko po ito sa pangalan ni Kristo, ang aming Panginoon. Amen. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. So, may gabi, bungko. Niya karon sa tunan karon, ang atong tunan karon kining may tuod sa otoridad. Nga ang atong Ginoo naghatag bag authority ngadto sa iyang mga pinadala. Kay daghan na baka nato karon at tumigsuunan nga ni aning palibot nato, yan yung atong kalibutan nga nagpuros pa matuod nga sila pinadala usab. Munang mayang ning susihon ta kung kinsa maning mga pinadala. Kay di na ito magsusin ini, magdawat ta, matlagmit, may pawak ta sa dili mao. Sama pananglitan, nagsakay ta sakyanan, ang rumbo sakyanan ito na sakyan, di rumbo, paingo sa itong padulungan, kundi nasukuhay sa itong padulungan. Imbis nga ritag na ito at paingon sa south. Muna nga, atong aninaw, nga dili mayo, nga magpataka lang ta og sunod, bisan kinsa, nakatag sa pagtuluan, labi nigit pagpangwali, niya, dawat tenta, nga watay pagpungtana, sa atong simbahan kung sinugo ba ni o dili ba. Doon na may authority o wala ba. Na nyata sa Ebanghelyo San Mateo Kapitulo 7 versikulo 28. Ang say payag, when Jesus finished seeing these things, the crowd was amazed at the way they thought. His wasn't like the teachers or below. Instead, he taught with authority. Na matud pa, sa paghuman ni Jesus og sultin ining mga butanga, ang mga tao na tingala sa iyang pagtulunan. Lahi siya sa ilang mga magtutudlo
sa balaod kay ang ilang pagtundo inubanan man sa otoridad. Usa na pagtundo nga inubanan gid tay authority. Nagitagag authority gid siya nga ro siya makayo pagtundo. Dili kay kamaon na tabo sa basa sa Biblia unya payag dayon ta nga wa tay otoridad. Kay wa gyud kapuslanan kana nganong way puslanan tungod kay di man pinadala. Kay payag sa San Mateo 10:1-2. Jesus called his 12 disciples together and give them authority to drive out evil spirits and to heal every disease and every sickness. These are the names of the 12 apostles. First, Simon, called Peter, and his brother Andrew, James and his brother John, the sons of Zebedee, Philip and Bartholomew, Thomas and Matthew, the tax collector, and James, son of Alphaeus, and Thaddeus, Simon, the patriot, and Judas Iscariot, who betrayed Jesus. Gitigong ni Jesus ang iyang mga 12 katinunan o gihatagan. Siya nila gahom, authority, gahom sa paghingilin sa daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit ng balangit sa balatian. Nga maong ang iyang mga ngalan, mao kini ang mga ngalan sa mga 12 ka apostoles. Una si Simon, nga nag-Pedro, si iyang igsuon na si Andres, Santiago, ug ang iyang igsuon na si Juan, anak ni Zebedeo, si Felipe ug Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kubrador sa buhis, si Santiago, nga anak ni Alfeo, ug si Tadeo, si Simon, nga patriota, ug si Judas Iscariote, ang nagbuti kang Jesus. Walay authority yun. Napalakaw ang pagitagaan authority. Munang kinahanglan masayog kita kung hain ining gitagag authority. Padayon ta. Padayon si Jesus sa sulti ya San Mateo 28:19. Ano siya gingon? San Mateo 28:19. San Mateo 28:19. Diretso nga 19. Jesus drew near and said to them, I have sinned, given all authority in heaven and on earth, and go then to all peoples and everywhere, and make them my disciples, baptize them in the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit, and teach them to obey everything I have commanded you, and I will be with you always, this end of the age. Nga, miduol si Jesus, sumingon ka nila. Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod ini, sa inyong pagpanlakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibok kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tuloy sila sa pagtuman sa tanan na kong gisugo kaninyo, ug yung dumi kini ako bad kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sugo nga with authority yun. Masato pa katong di sinugo way authority. Padayon ta. Di na sa Mateo 18, unsay payag sa gitagag authority. Unsa may gihatag nga gahom sa nagkupot nga natagaan sa authority. 18. And so I tell of you, what you prohibit on earth
will be prohibited in heaven, and what you permit on earth will be permitted in heaven. Nga sa Bisaya pa, o busa sutihan ko kamong tanan. Ang inyong idili din sa yuta, idili sa dito sa langit. O ganyo itugot din sa yuta, itugot ko sa dito sa langit. Muning authority ha, maghihatag, naigahong maghihatag, nga itong Ginoo, diya sa nagwanay sa mga ebanghelyo. Busa doon lagi sinugo ng iyang gipilan, ini, dili kay sikin sa lang. Kay with authority ang gihatag niya. Padayon ta. San Lucas 9:16. Sa payag San Lucas. San Lucas 9:16. Jesus called the 12 disciples together and give them power and authority to drive out all demons and to cure disease. Then he sent them out to preach the kingdom of God and to heal the sick. After saying to them, take nothing with you for the trip, no walking stick, no beggar's bag, no food, no money, not even an extra shirt. Wherever you are, will come, stay in the same house until you leave the town. Wherever people don't welcome you, leave them. And leave that and began and shake the dust of your feet as warning of them. Nagitigom ni Jesus ang 12 kang matinunan o yang gitagan sila gahom ug otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa o sa pag-ayaw sa mga sakit. Unya gisugo niya sila aron magsangyaw sa may tungod sa pag-ari sa Dios o mag-ayo sa mga masakiton. Mingon siya kanila, sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa, sungkod man og bag o pagkaon o salapi o bisan gani ilisan, bisan asang balaya nga kamo dawaton, pabili ni kamo dito hangtod sa inyong pagbiya yatong klungsura, ug bisan diin nga dili kamo dawaton, biya niya ng lungsura o taktaka ang abog sa inyong mga tiil. Agi pasidaan kanila. Nagi authority. Dili kay magbasa sa Biblia dayon. Wali na yung tabi sa wati authority gihatag. Nganuan, kay wa manay panalangin. Wa manatay panalangin sa authority nga panalangin sa pitag authority sa Ginoo. Una nga kinahanglan kita nga mahatagag authority una sa tamang wali kay mahingin lang ta. Tama Matthew City 21. Dili ang tanang magtawag ka daw Ginoo-Ginoo kasubsigihan sa langit kundi kadto lamang nagatuman sa kong kabuton. Nya mingon pa, Ginoo ngili bigyaw pinagi sa bungalan. Nagayo mig mga sikiton pinagi sa bungalan. Unsa ito bang Dios? Pawa mo, wa kailan ninyo. Tiyaw mo ka na. Naman, kay wa may authority ka niya. Manginyon sa Marcos, Kapitulo 16, versikulo 18-19. 17 itong sugod city. Believers will be given the power to perform miracles. They will drive out demons in my name. They will speak strange tongues. If they pick up snakes or drink any poison, they will not harm them. They will place their hands on sick people, and this will get healed. Og mismao kini ang timan-an nga babatunan sa mga mugtuo sa akong ngalan, maghingilin sila mga yawa og manulti
silag lain-laing mga sinutihan, mga kupot silag mga halas, ug kung makainom silag hilo, dili sila monsa. Itapiaw nila ang ilang mga kamot sa mga sakiton ug mga ayo sila. Yun na yung authority yun. Sa 19, after Lord Jesus had talked with him, he was taken up to heaven and it at the right side and sat at the right side of God. The disciple went and preached everywhere, and the Lord worked with them and proved that their preaching was true by miracles that were performed. Umans pag-isulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug blingkod sa tuo sa Dios. Ug nanlakaw ang mga tinunan, nagsangyaw sa balita sa tanang dapit, mitabang gyud kanila ang Ginoo ug nagpamatuod sa ilang giwali, pinagi sa paghatag kanila ug home sa pagbuhat sa ilanan. Pagbuhat ug ilanan. Klaro nga do lagi authority nga gihatag. Muna nga nag-uban ang Ginoo kanila, gitagahan ka sa gahom. Tiyan mo ka na, kunya, yinuhon lang sa may suot, ug angkol, naunsa naman taon mo eh. Dugang pa San Mateo, 10:24. Nung sa iyon sa Mateo, 10:24-25. No pupil to greater than this teacher. No slave is greater than his master. So a pupil should be satisfied to become like the teacher, and a slave like his master. If the head of the family is called Beelzebul, the members of the family will be called even worse names. Walay tinunan nga labaw sa iyang magtutudlo. O wali ulipon nga labaw siyang agalon. Busa angay malipay ang tinunan kung may sama siya sa iyang magtutudlo. O ang ulipon may sama siyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginandag Beelzebul, unsa pa ka kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Niya mingon mangod sila nga niya nangamatay mga apostoles niya mapadayon ay nangamatay man sa iyo nga naman tuod kay ang pulok sila dili hiliktan, dili ginapos batud pang San Pablo ngadto kang Timoteo, dili ginapos kini matinuan ni sa mga apostoles nga matud pa ni Kristo walay tinuan nga labaw sa iyang agalo magtutudlo ug walay ulipon nga labaw siyang agalon. Busa angay malipay tinuan kung may sama siya magtutundo. Nga busa kung madugay sa tuon, mahimo siyang magtutundo. Mahimo na siyang wali. O katagag authority, gikan po sa naghatag kaniya, nagtudlo kaniya, nga mga apostolis. Mga disciples of the apostles. Mahimo na sila sa San Marcos, San Lucas, apostolis muna, di mo na. Pero nakakataon na mga panudlo na. Ya, sa Marcos, nanudlo. Niya, sa Marcos, apostolis na, dili. Nakato na sa pagpandlo mo na yung mga disciples sa mga apostolis. Disciple na ni Bernabe. Padayon ta. Luke chapter 21, verse 12. 21, verse 12. Yan payag. Before all these things are placed, however, you will be arrested and persecuted. You will be handed over to be tried and synagogues, and he put in the prison. You will be taught there before kings and rulers for my sake. This will be your chance to tell the good news. Make up your minds ahead of time, not to worry about how
you will defend yourselves, because I will give you such words and wisdom that none of your enemies will be able to refute or contradict what you say. Na apan sa diha, sa dili pa may bado, may tabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson. Dadon kamo ngadto sa mga sinaguga o bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari o sa gobernador tungod kanako. Mao niya kini higayon nga magkasangyaw kamo sa among balita. Sa dili pa kini mitabo, usaha ang inyong una-una nga dili kamo mabalaka kung saon ninyo pagtubag. Kay hatagan ko kabog igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong makaaway nga makatubag o makasupak. Nag-uban sa kanunay yun. Uban na niya ang iyang mga sinugo. Padayon ta. Mark chapter 4 verse 23. Mark chapter 4 verse 23. Four. Verse 23. Jesus preached his message to the people using many other parables like this. He told them as much as they could understand. He would not speak to them without using parables, but when he was alone with disciples, he would explain everything to them. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang daghang pang mga pasumbingay, daghang mga sambingay nga sama nini. Wala siya ikasulti kanila, nga wala ipaagig sa mga sambingay. Apan, kung iya matinuan na lamang ang kauban niya, iyang ipatinaw kanila ang tanan. At mo ka na. Kung ikaw dili ka tinuan sa mga tinuan ni Kristo, dili ka kasabot. Nga naman, kay ang pasumbingay niya, gitudlo man ngadto sa mga apostoles. Kung ang apostoles lamang ilang kauban niya, iyang isa-isay ang tanan. Ipatinaw niya ang tanan nga sambingay. Pero, dili gani, puro sambingay igagamit niya saon pagkakaton sa sinugo. Dili, walay authority. Wag yun. Nagi authority, nagi kipadala. Kung sa isulti sa Pablo, sa Roma 10:13. 10:13 ngadto sa city. Yang payag. As the scripture says, everyone who calls out of the Lord for help will be saved. But how can they call to him for help if they have not believed? And how can they believe if they have not heard the message? And how can they hear the message if the message is not proclaimed? And how can the message be proclaimed if the messengers are not sent out? Sa gayon, ang sumalas kasulatan ang tanan nga magasangpit sa nganan sa Ginoong maluwas. Apan unsaon man nila sa pagsangpit, kaniya kun walay sila mutuo, o unsaon man nila pagtuo, kuna sila makadungog sa mensahe.
Ug unsaon mo sab nila pagkadug sa mensahe kun walay magwali ini. Ug unsaon man pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali. Sumalak sulatan pagkatahom sa mga tiil niadtong nagwali sa mayong balita. Ngaway pinadala, kinananaagid ang pinadala. Di kay basta-basta lang. Na, muwali lang nga di pinadala, mo na mag-switch yung inato ang authority. Nag-authority. Kaya ang nagtagag authority, way lain. Ang simbahan lang yung itukod. Hindi mo simbahan yung itong itag authority. Di kay hasta ng uban, tagag authority nga, tinukod ng mga tao. Mahimo mo na. Hindi na mahimo eh. Kawang lamang gitungkol sa tao. Gawas ang Diyos magtungkol sa balay. San mo sinto by city. Dos. Klaro, og dayag kayo. Yan, nandun nagipadala. With authority yun. Dili kay basta-basta nga kung niwa authority. Di mahimo. Kinanagi authority. Dagang salamat. Tapos ng atong tima, ug salamat ay gabi nga natong tanan. Hinaot nga sunod pong higayon, mupaambit ka po lain nga pagtulunan, lain nga atong tima nga atong diskutan. Mangampo ta, panapos nga pagampo. In ni Patrick, Pilit, Espiritu Santo. Amen. Sit Michael the Archangel, defend us the battle. Your protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him. We humbly pray, and do thou prince of the heavenly host, by the power of God, cast down Satan and all evil spirits who prowl about the world, seeking the revenge of souls. Amen. In nomine Patri, Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Salamat. Ngayong gabi. Bye-bye.